Okay, mayong mudto ng usab ka natong tanan Luzon, Visayas, Mindanao, mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta maghigala dinhi nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini maghigala inyong ubos nga alagad Brendo Padre Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga Martes, pizza 9 na kini sa bulan sa Hulyo tuig 2024. Kumusta naman kanong tuding? Okay na kayo ko pa dahil wala na ko problema. Siya wala problema nga medyo nang luspad ka. Magana, magla pa ng mga putiyon ba? Mistiso ba? Mistiso dahil kuno ka. Mistiso dagay ko ang ka. Mistiso sa mga pagka-mistiso ha. Mistiso kwaknit. So, bido ang dapat dahil mga mistiso. Bagay ba? Mistiso. Sabi mistiso igurod nagway tayo ni. So sa mga higala no, ato mga kaigsuudan, mga adunay mga gibati lawas na tumar na ba ninyo ang inyong mga maintenance no, mga high blood, ang mga anemic, ang mga masakiton sa baga. Kumusta na mga higala no? Ang ato ang importante mga higala nga musalig rin kita sa Ginoo, sangpita sa Ginoo sa tanan natong mga problema. Aron nga bisan kung aduna kita gibati, aduna gihapon kita paglaom sa kinabuhi no, kay lahi man na mahigala nga do na patay gibati, wala pag kita gilauman na disgrasya na. Mas mayo gyud nga bisag aduna kita mga gibati, aduna gihapon kita gilauman nga mao ang kaluoy ug panabang sa Dios. Ayan no, ni pa Mr. Cheng yatero kana father bidon father na bitaw sa mga kusa na may mong negosyo. Ako kara kay padre may gani kaya sa mga pa okay ra kaayo sa banda ko ginansya o kanang alkansi. Gidan sa ginagmay padre ego ra ko mas mahalaga ni ginagmay para dili kita busy ba. Tinuod na no. So kanang negosyo na to nga hilabihan ng daghana may puruhan nga mabisi na ta di na ganit ta kahuna-hunag sa Ginoo. Sakto nang giingon ni Mr. Cheng nga tungod sa kabisi daghana kay kag mga negosyo nga giapilan usahay bisan gani in towns pagkaon di nakakahimo. Usahay bisan naman ng taon papagiginabi sa pamilya di nakakahimo og labaw sa tanan tungod sa kabisi di na gani kakahimo pagsimba matag Domingo og pagpangayo pagpasalamat sa Dios tungod sa grasya nga dawat. Ingon sakto ra na Mr. Cheng. Ito raw kana father mara mo ra nabalaan po nimong isulti ha Mr. Cheng. Betot father Kumusta na yung pagkawan ko si Alice? Siguro father Alice na rin si Alice. Ayang ginawa ang tinanong. Ano yung unang paalison nga kagwapa na, no? Kagwapa ng Alice Guo, no? May pagka-insikon ko na. Di ka na insik ka na kayo, very good. Unsa si Alice? Si Alice, aalis na siya. Ayan, no? Kana si Alice, mayor biya na. Dako kaya na siya gikatabang po sa Banban Tarlac. Minsan tuod kung doon ay mga akusasyon. Pero let us be fair. Let us be fair. Dili ang pagkain nato, bitaw ba? 100% po ang ato ang pagtulisok kadtong paghukom sa itong isig kaingon. Let fairness let fairness be the guidance no sana dili let bygones be bygones dili let fairness be the guidelines. Ayan no. Ang pagkamakiangayon mo ra importante. Okay dara. Nara, padayon ta mangigala at kita karon sa ato ang Saint of the Day. Abino ang atong Saint of the Day karon. Dili gihapon ni Pilipino mahigala. Usa kini siya ka unsa may kuan kuan ni siya kanang katsila. Saint Nicholas Peak and Companion. Natawo siya ni adtong tuig 1572. In 1568, the Low Countries revolted against Spain. Ang mga Low Countries ato pa kining mga sakop nga mga estado or mga nasod nga sakop sa Espanya medyo ni kuana ni rebuild na. In the northern part now, the Netherlands, the revolt was also directed against Catholicism. Disgrasya no. Sa ato pa sa diha dito sa Netherlands ang ilahang magpag-rebuild pag-rebuild ni batok sa Espanya, ilang giapil ang Katolikong simbahan. And Nicholas and his companions, mga Franciscans, madain sila, and 8 diocesan priests are also known as the martyrs
of the Gorkon, no, where they were arrested by Calvinist soldiers. Ang problema kay ang mga kining nagrebelde laing relihiyon di ay. So dako kayo og puruhan nga ilang gisakyan ang rebellion. Ang mga Calvinists ba, dili Katoliko, mga Calvinists ilang gisakyan ang rebellion batok Espanya o giapil ang Katoliko. Murabag ni kuan sila ba, ni take advantage sila. And then tortured and martyred. They were canonized 1867. So nahimong biktima in town kini sila si Saint Nicholas Pitt and companions. Tungod lagi ni ining murag semi-religious, semi-political, no? Kay ni kuan man gigamit man sa laing relihiyon ang kanabitawng mga kinabitawg nato mga kasuko sa mga tao sa estado sa Espanya kay sakop malagi ng Netherlands sa una. And then, ilang gisakyan sa mga Calvinists o ilang giapil po pagkontra ang Katoliko. O gani, ang mga pari nga Katoliko, mga Franciscans, ilang gidako o sila mismo ang nagpatay ni murag ingon-ingon yan. Nasumada nga, na martyr in town, kini si Saint Nicholas Pitt and companions. Mga Franciscans po ni sila. Okay, no? Padayon ta mga gala. Kumusta naman mo tanan? Ang hinaot ko nga walay problema ha. Walay ubo, walay labad sa ulo, walay sakit sa tiyan, walay kambuhi, no? Walay problema, walay mga katul-katul sa lawas. O uban-uban pa, o gani, apan, so gani, nagginhawa pa. O maayo pa kaayong mukaon, makahurot pagtagurha ka, panaksan nga, putan kalamunggay. Ayan. Ano, may raglawas, o makahimo pagpaglakaw, paingon sa simbahan. Muna importante diha, Mr. Cheng, di ba? Yung katino ka na pa din, no? Mura gana imong nabalang isolti, Mr. Cheng. Kana ra yung tinuod ka na Father, no? Maburag na bala nimo? At tinuod ka na Father, no? Okay, no? So, padayon. Katawa na tayo ni mahigala. Bisan og walay kwarta. Ang importante mahigala makakatawa na ta. Bahala walay kwarta. Kaya ang uban mahigala, no? Pero naghanang kwarta pero sige rang mugot. Nga naman, murabag feeling nila, murabag walay panahong ikatawa ni daghantang kwarta. May na mga pobre kay malay mga kwarta, ang gamay ra kaayong sipyat, katawa dayon, gawa may kwarta. Pero kining mga daghang kwarta di nakakatawa kay ang gasigi kunahuna unsaon pa gyud pagpadaghan silang kwarta. Mga pobre adi na maguna-una kay may unsaon pa nato pagpadaghan di na gid mo daghan. Di ba nung punding, di ba Mr. Cheng? Tinong ka ng Father, no? Di ba Mr. Cheng? Tinong ka ng Father, no? Unsa naman ka Mr. Cheng, mura mo dyan na imong nabalaan, mura gyan mga pulunga. Pero ka na Father, no? Okay, no, so padayon kita, arena kita sa atong katikisem. No, katikisem na tamahigala. Kumusta na ba din ha sa may paliiw? Din ha sa may sabahan bais. Din ha sa akong punglungsod sa Manhuyog. Kumusta na mo din ha sa Kandabong, no? Ang atong mga igsuon sa Binas Kandabong. Din ha sa may Salvacion, Sampiniton, Bantolinaw. Daghan pa mga uban. Of course, ang kumutahon pa nga akong mga paisano nga taga Tupas Lanao, no? Dili Tupas Lanao, no? Tupas Manhuyog. Okay. Yara, no, ari kita manghigala sa atuang topic karong adlaw. Ang atong topic karon, unsa may atong topic? Uy, gwapo ni nga topic nato manghigala, no? Lighting candles. Oh, no? Nga magdagkot og kandila. Doon ay uban mga higala nga mudagkot og kandila og matimpong magpangilat. Ayan. Magpangilat. No, mukilat gani gabi baling kusugang ulander sa ayungod. Kilat para ba? No, muda nga ang uban na nagkot day kandila. So there must be some reason ngano nga kung anaa kita sa kanang kakuyaw managkot ang kandila. Magampo ta ba? Magampo. Ngano man? Tungod kay we are invoking. Yeah, no, that's the main reason, no? We invoke the presence of Christ in our midst. So muna nga kung magampo ta, we always invoke. So muna gi-invoke atong gipangayo, no, nga ang presensya ni Kristo diha sa atong taliwala. Mga laing relihiyon wala sila ulo invoke. Mura na ilaha nga dili kung sa Katoliko gani, kay Roman Catholicism man lagi. Ang gawa sa Protestante murag nakabantay ko nga
naapod sila na sila kandila, pero ubang mga relihiyon wala sila kandila, no, because doon naman lagi giingon ni Kristo nga sa atong basahon mga higala, no, asa to sa Juan kapitulo 8. Sa mutog akong Biblia din kinakusgan dira. Juan kapitulo 8. Okay, dira mga higala, wala ko na makopyodaan kay kini laging perting bisiha mga higala. Juan kapitulo 8. Lucas man Juan kapitulo 8. Camille. Si Camille yung tao. May gala, may mapurisyo. Ini ako ang style. Kaya iya man lagi ng ikuan. Kapitulo 8, versikulo 12. Yan, versikulo 12. Atong tanawon din may gala. Unya, si Jesus maingon na usab sa mga Pariseo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit kay dili makabaton hinuon sa kahayag sa kinabuhi. Yan na napitiha, no? Muna din ha nga mituo kita ni ana, no? Kana bitong giingon ni Kristo nga sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12. Matusog gisulti dire sa Biblia. Si Jesus miingon na usab sa mga Pariseo. Ako mao ang kahayag sa kalibutan. Ang musunod kanako dili na gayud maglakaw diha sa kangitngit kung dili makabaton hinuon sa kahayag sa kalibutan. Ayan, muna diha. No, muna dihay mga hinungdan ngano nga usa sa mga hinungdan dili kay mura gid na siya. Usa sa mga hinungdan. Nga dapat nila ang mabasa nato sa Juan kapitulo 12, no? Kapitulo 12 bersikulo 46. So ato basahon ni mahigala ha. Anaaw na to. Kaya wala na ako ni na-transfer. Wala na ako matranscribe. Versikulo 46. So, matod pa diri. Mianhi ako ingon nga kahayag. Mao gihapon. Kahayag gihapon miingon si Kristo. Mianhi ako ingon nga kahayag sa kalibutan. Aron ang tanan nga nagtuo kanako dili na magpabilin sa kangitngit. Ayan, muna siya. Muna mga hinungdan, mga higala, muna atong basihan, no, sa pagtuo nato nga si Kristo mao ang kahayag. Sa Juan kapitulo 8 bersikulo 12 ug sa Juan kapitulo 12 bersikulo 46. No, muna nga ang kandila gigamit kini dugay na kaayong panahon. No, didto kini nagsugod, didto kini gigamit kini sa mga panahon pa sa mga karaang mga tawo, no, kay dito sa lubnganan sa mga martir, no, mga santos, kung mag-ampo gani mga katakumba, no, kung mag-ampo gani sila, magdagkot yun sila lana o baka kandila, oil lamps ang kandila, no, dito kini magsugod kato bitong panahon nga gilutos pa ang mga sa pamahala kay murag nilapaw rin atong suka, katong gilutos pa ang mga Kristiyanos, gigamit nila nga magdagkot yun sila o kandila sa diha sa lubnganan o kini lang para no nga mga lana diha sa lubnganan sa mga santo o baka mga martir. No, unya dito sa mga katakumba. Unya niabot sa punto nga diha sa ilang mga pag-ampo na gyud magdagkot gyud sila. Kamo lagi na Juan kapitulo 8 bersikulo 12 ka Juan kapitulo 12 bersikulo 46 nga si Kristo mao ang kahayag sa kalibutan. So muna nga nagbutang gid ang kahayag. Ingon niya na, no? The light also shows a special reverence and our desire to remain present to the Lord in prayer even though we may depart and go about our daily business, our daily lives. So sa ito pa, usab gid kini kapaagi usab nga mapakita nato ang atong espesyal nga pagtahod. No, kay kanabitang magdagkot og kandila, murag lahi na gyud. Kana bang mag-ampo kanya nagdagkot kag kandila, murag lahi ra gyud. Ano man, murag do na tay special desire, special reverence, no. Unya panahon sa panahon sa Adviento, dunay upat ka mga kandila. Nakabantay mo, upat ka mga kandila, no? First Sunday, second Sunday, third Sunday, fourth Sunday. Ngano man, tungod kay ato nga gipaabot ang pagkatao sa atong Ginoong Jesucristo. Advent ba? So muna nga sama sa kahayag, inanay ba? Inanay nga may bidlisiw. Wala bang adlaw ba? Inanay nga may bidlisiw ang kahayag sa kalibutan. Muna nga, first Sunday, second Sunday, fourth Sunday, mo nagyud ang pagkatao ni Kristo. No, klaro ba? So muna, no, Roman Catholicism, usa sa mga tradisyon nato,
mao ang magdagkot kitang kandila tungod kay mituo man kita nga si Kristo mo ang kahayag sa kalibutan ug alang kanato kung magampo kita nga dunay dinagkotang kandila sama ra nga nagampo kita diha sa presensya sa Dios. Ana no, klaro na na. So kana mga laing relihiyon, ang protestante mo dagkot sila. Nakabantay ko daghan mo or madag juta sa protestante. Kay protestante ra gud wala gyud thoroughly nga giusog nila tanan. Dunay mga parte nga ilang wala gyud nila giila ra bitaw nga gi-retain na ba na no nya usada ni ana mao ang pagdangkot og kandila. Okay, klaro? Hala na. So, salamat ha sa inyo pagpagikuwag na ako. Busy-busy ko mahigala kinagkanan mo schedule ron labi na nga kami mo sponsor sa kuan. Kami maoy host karon sa Vicarial Fiesta namo no karong July 27 no birthday nako July 26 unya July 27 among Vicarial Fiesta. Okay ra wala problema na no ang importante nga patabangon da yung mga tao na sa ako ang gihimo mahigala sa parokya nako kuan gyud involvement involvement sa mga tao niya ang BEC mo akong gipalihok BEC gyud ang BEC ang mga kapilya mga suna lihok yun lihok para nako mayo yun ang ingunana karon nga pamaagi sa simbahan kini bitaw gitawag nato og community spirit no nya ma-enhance gyud na siya enhance gyud na. Salamat ha og atong talahorong obispo ngayong Monte Bishop ug ang tanan gyud nato nga mga kaigsuonan nga mga kaparian uy ang ako din agaw din na kumusta naman ka Gawex matay ang nakalahi ra gyud namo ni Gawex ba no kining kuan dili kinaiya kinirag yung amuang hitsura. Ayan. Mistiso mo na sila god mga store mga puti ba? Ako in town kay puti ramang kong kasing-kasing. Ayan. Puti pa kong gisolob. Ika man ana ang uban, mga itumon, ganahan yun na silang magsigig t-shirt. Kaya aron po, at least doon na naman po'y puti. Kaya budlaw ba po doon kalimutaw na po'y puti na to. Di ba? Ultimong tango, di ba gani puti? Salamat ha. O mayong munto na kanatong tanan. Ingon mo, malipayan mo na sa pati-akap. Kay dili mayong mga bagulanon. Kay pobre pa ta, magulanon pa ta. Unsa naman lamay malipayon diri nato. And of course, kung anaa si Kristo uban ka nato, walay katarungan nga nung magbagulanon ka. Ano? Kung anaa si Kristo uban kanimo, unsa may imong kadlukan, unsa may imong kagulaan. Daghang salamat og good evening, good noon. Pilipinas.